Mayong adlaw kaninyong tanan, ug karon atong hisgutan ang pagka-Birhen ni Maria. Ug mao kini ang gitudlo sa atong simbahan. Ang Santa Iglesia nagtudlo nga si Santa Maria nagpabilin nga ulay sa wala pa siya manganak, sa iyang pagpanganak ug human sa iyang pagpanganak kang Hesus, ug nga si Hesus mao ang bugtong anak ni Santa Maria. Ani ang mga pagsupak. Dili tinuod nga si Santa Maria nagpabilin nga ulay tungod kay ang kasulatan naghisgot og mga igsuon Hesus. Dili ba siya mauman ang panday nga anak ni Maria ug igsuon nila ni Santiago, ni Jose, ni Judas ug ni Simon? Dili ba ang iyang mga igsuong babay aniaman din hinagpuyo? Marcos 6:3. Samtang nakigsulti pa si Jesus sa mga tao, miabot ang iyang inahan ug ang mga igsuong lalaki. Mateo 12:46. Nagtigom aron magampo kanunay uban sa mga babay ug si Maria nga inahan ni Jesus ug sa igsuong lalaki ni Jesus. Buhat 1:14. So daghang gid igsuon si Jesus. So paano magiging birhen si Maria? Ikaduhang pagsupak, wala hilabtin Jose si Maria hangtod nga nanganak kang Hesus. Mateo 1:25. Busa masabot nga sa dihang na tawo na si Hesus dunay nahitabo tali ni Maria ug ni Jose, sama nga ang anghel miingon ngadto ni Zacarias, dili ka makasulti hangtod nga matawo ang bata. Ug sa dihang na tawo na si Juan, nakasulti na ang iyang amahan. Lucas 1:20. Kama 64. Pagsupak 3. Jesus gitawag og panganay ni Maria, Lucas 2:7. Busa masabot nato nga doon nagayoy mga manghod nga misunod ni Jesus nga panganay nga mga anak sa magtiayong Maria o Jose. Mga kaigsunan, ani ang atong mga tubag. Si Santa Maria nagpabilin gayud nga ulay sumala sa gitagna sa kasulatan. Ani karon ang usa ka ulay manamkon og manganak og usa ka anak nga lalaki ug ang iyang ngalan tawgon og Emmanuel. Isaiah 7:14. Ang katumanan niini mao si Maria ug kining tanan nahitabo aron matuman ang giingon sa propeta. Ang usa ka ulay magmabdos og moanak og lalaki ug nganlan siyang Emmanuel nga sa ato pa ang Dios ania uban kanato. Mateo 1:23. Laing tag nagisgutan ni propeta Ezekiel, kining pultahana mas sinirhan na ug dili na gayud kini paablihan pa, ni may lain pang muagi niini maong pultahan tungod kay ang Dios ang sa Israel miagi man ining pultahana. So gisirad-an na ang pultahan. Ezekiel 44:2. Kining Dios sa Israel nga muanhi mao ang Dios nga muluwas sa iyang katawhan. Daygon nato ang Ginoo, ang Dios sa Israel. Kay miani siya aron pagtabang sa iyang katawhan ug paghatag kanila kagawasan. Lucas 1:68. Og siya mao si Kristo. Kay karong gabi una nataw sa lungsod ni David ang inyong manluluwas, ang Kristo nga Ginoo. Lucas 2:11. Ug ang pultahan nga giagian ni Kristo sa iyang pag-ani sa kalibutan mao ang taguangkan ni Santa Maria ug sumala sa tagna kini pagasirhan na nga nagpasabot nga wala nay laing mataw diha kaniya. Ang pultahan nagkahulugan usab kini og taguangkan sa babay. Ug gisirhan sa Ginoo ang mga pultahan sa banay ni Abimelech. Genesis 20:17-19. Ang pulong Adelphos sa Griego gihubad ngadto sa Binisaya og igsuon. Gigamit kini nga dunay lapad nga kahulugan ug kini kanunay nga sabton nga igsuon sa unod. Gigamit usab kini pagpasabot sa mga paryente ug igagaw. Pananglit, si Abraham mitawag sa iyang pag-umangkon nga si Lot og igsuon. Genesis 14:14. Si Jacob gitawag og igsuon sa iyang uyuan nga si Laban. Genesis 29:15. Mahimo sab nga ang pagpasabot nga kadugo o kaliwat. Ayaw ninyo likay ang taga-Edomia kay inyo silang igsuon. Deuteronomio 23:7. Si David miingon, kini sila unod sa akong unod ug bukog sa akong bukog. Kini sila akong mga igsuon. 2 Samuel 19:11-12. Gigamit usab kini tali sa suod nga managhigala. Si Hiram miingon kang Solomon, igsuon ko unsagod kining mga lungsod nga imong gihatag kanako. Unang Hari 9:13. Si David miingon kang Jonathan, naguula ko pag-ayo kanimo igsuon kong Jonathan. 2 Samuel 1:26. Diya sa bagong tugon gigamit kini pagpasabot sa mga igsuon sa pagtuo. Kay sila gibalaan ug ang nagbalaan kanila may usa lamang kaamahan. Busa dili maulaw si Hesus sa pagtawag kanila nga iyang mga igsuon. Hebreo
2:11. Mga igsoon, atong masubay uban ang igo nga katukma nga kining giingon nga mga igsoon ni Hesus dili mga anak ni Santa Maria, kundi mga anak sa laing ginikanan. Kung kining ginaingon nga ang mga igsoon ni Hesus mga anak pa ni Santa Maria, ang ila untang amahan mao si San Jose. Apan atong makita nga ang ilang amahan dili si San Jose. Diha sa Biblia adunay duha lamang ka Santiago nga gisgutan. Ang unang Santiago igsuon ni Juan nga anak ni Zebedeo, Mateo 10:2-3. Ang laing Santiago nga igsuon ni Jose nga anak ni Alpio nga sa Griego Cleopas. Atong mahibaluan nga sa paglansang kang Hesus, didto may pipila usab ka babae nga nagpaantaw sa pagtan-aw. Uban kanila si Salome, si Maria Magdalena ug si Maria nga inahan sa batan-ong Santiago ug ni Jose. Marcos 15:40. Kini sila didto sa halayo apan atong makita nga sa pagkaduol na nila didto sa tiilan sa cross si Maria nga inahan ni Hesus. Duol sa cross ni Hesus nagbarog ang iyang inahan ug ang igsuon sa iyang inahan si Maria nga asawa ni Cleopas ug si Maria Magdalena. Juan 19:25. Matud sa karaang historian nga si Jesipos nga kini si Alfio igsuon ni San Jose, busa ang iyang asawa dili igsuon sa unod ni Santa Maria kundi sister-in-law kon bayaw. Busa ang giingon nga igsuon ni Hesus dili siya igsuon sa unod kundi iyang mga ig-agaw ug sibo sa batasan sa mga Hudiyo sila gitawag og iyang mga igsuon. Dugang pa, wala gay kitay mabasa sa Biblia nga kining giingon nga mga igsuon ni Hesus gitawag og mga anak ni Maria ug ni Jose. Ang paggamit sa pulong hangtod, wala kinin magpasabot nga dunay sukwahi nga nahitabo human sa nahitabo nga gihangturan. Ang batid sa kasulatan nga si Saint Jerome miingon nga ang pulong hangtod pasiunhan gani og negatibo sama pananglid sa wala o dili. Ang kahulugan niini mao ang naandan nga kahimtang magpabilin human sa nahitabo nga gihangturan. Ania ang mabasa, wala mo balik ang uwak hangtod nga mihubas ang tubig. Genesis 8:7. Sa taas pa ang tubig, wala na mo balik ang uwak. Ug sa dihang mihubas na ang tubig, nagpabilin gyapon nga wala mo balik ang uwak. Wala si Samuel makikita pag-usab kang Saul hangtod nga siya namatay. Unang Samuel 15:35. Sa buhi pa si Saul, wala na makikita kaniya si Samuel ug labi na sa dihang namatay na si Saul. Wala manganak si Mikal hangtod nga siya namatay. 2 Samuel 6:23. Sa buhi pa si Mikal, ang iyang kahimtang nga wala siya manganak ug sa dihang namatay na siya nagpabilin gihapon ang iyang kahimtang sa pagkawala manganak kay wala man gani manganak sa buhi pa unsa nakaha sa patay na. Mahitungod kang Zacarias, dili siya naandang kahimtang nga dili siya makasulti, busa ang pagtandi dili magamit. Samtang sa laing bahin ang naandan nga kahimtang ni Maria sa wala pa siya manganak nga siya ulay ug sa dihang nanganak na siya nagpabilin ang maong kahimtang sa pagkaulay pinasikad sa paggamit sa pulong hangtod diha sa kasulatan. Ang pulong panganay dili kini pagasabton nga duna gayoy mga manghod kundi nagpasabot sa unang muabli sa taguangkan sa inahan. Exodus 13:2. Ang panganay mao ang gisugo sa Dios nga ihalad ngadto kaniya. Gihalad ko nga akong kaugalingon ang panganay nga lalaki sa tagsa-tagsa kabanay sa Israel ug ang panganay sa tanang mananap. Numeros 3:12. Ug sa mga panganay diha pinasahi nga katungod, busa nanumpa si Esau ug iyang gibaligya ang iyang katungod sa pagkapanganay. Genesis 25:33. Ang kasulatan gisgot nga si Jesus bugtong og panganay aron inigtan-aw nila kaniya nga ilang gidunggap. Magbangutan sila tungod kaniya sama sa nagbangutan tungod sa kamatayon sa bugtong niyang anak ug magpaaga sila og pait nga luha tungod sa kamatayon sa iyang panganayng anak. Zacarias 12:10. Didto sa Ehipto dunay hipalgan nga usa ka lapida diin nakulit kining mga pulunga. This woman died while delivering her firstborn. Nga ang hubad mao kining bayhana namatay sa pagpanganak sa iyang panganay. Laing punto nga batasan sa mga Hudiyo nga ang mga manghod motahod gayud sa mga magulang apan atong makita nga ang giingon nga igsuon ni Hesus nagpakita sa kawalay pagtahod kaniya. Juan 7:17.
3 ngadto sa 5 ug Marcos 3:21. Ug didto sa cross gitugyan ni Jesus ang iyang inahan ngadto sa ni San Juan Apostol, Juan 19:25-27. Kung si Maria do na pay laing anak, mopauli unta siya sa ila ingon sa ilang kustombre. Okay, daghang salamat. Mao kana ang katapusan sa atong presentasyon bahin kang Maria nga nagpabiling ulay gikan kaniadto og hangtod karon.